Davao City Mayor Inday Sara Duterte gikumpirma ang Senador Bongo President Duterte tandem sa eleksyon 2022. Apan Senador Go, dili kuno interesadong mudagan pagkapangulo. Ani ang detalye. Sa Talk to the Nation ni Pangulong Rodrigo Duterte Martes sa gabi, iyang gibutyag nga mudagan siya pagka-Vice Presidente sa eleksyon 2022. Tumong kuno sa Pangulo nga mapadayon ni ini ang iyang mga programa alang sa nasod, labi na may kalabutan sa kahusay ug kalinaw. Tatakbo ako ng Vice Presidente. Then I will continue the crusade. I'm worried about the drugs, insurgency. Well, number one is insurgency. Then criminality, drugs. Sa official statement ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte, iyang gikumpirma nga personal nga misulti kaniya si Pangulong Rodrigo Duterte nga mudagan kini pagka Vice Presidente ug iyang katandem pagka Pangulo mao si Senador Bongo. Ginapapili kuno siya kung iya bang i-endorso ang Go Duterte tandem o kuhaon niya si Senador Go nga iyang Vice Presidente. Iya usab gisugyot sa Pangulo ug kang Senador Go nga ang kuno nila sa katawhan ng ilang planong pagdagan sa eleksyon 2022 ug dili himuong rason ang alkalde sa kaguliyang karon sa partido PDP Laban. Kung ingon ani daw ang dagan karon sa PDP Laban tungod wala kuno'y klarong liderato. Ug sa katapusan, dili kuno siya usa ka politiko nga last minute mo desisyon. Nakahanay ug organisado kuno ang iyang mga plano. Sa bahay ni Senador Christopher Bongo, dili kuno siya mudagan pagkapangulo sa eleksyon 2022. Mas maayo na lang kunong pangutan-on ang mga interesado nga mudagan pagka-presidente. My position has not changed. I am still not interested in running for president. As I have said before, if Mayor Sara runs, I will support her. Hinoon, gikumpirma sa Malacañang nga dili mo dayon ang presidente sa Senador Go Duterte tandem kung ugaling magpapili si Mayor Inday Sara Duterte pagka-presidente sa eleksyon 2022. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao.